Good morning mga kapilingon, welcome back to my YouTube channel. For today's video, nasa bundok tayo ulit mga kapilingon. Mag-ihaw tayo ng isda, ayun. Tingnan nyo guys. Ayun guys, mag-ihaw tayo guys, spirit guys. Ayan, ihawin natin yung ating spirit. Spirit guys, spirit. Ayan, so okay na yung uling natin guys. Ilagay natin yung ating spirit. Ayan. Tapos isa pa. Dalawa to guys. Ayan. Ayan yung inihaw natin guys. Ilagay muna natin dito sa ugaran yung plato. May itlog guys oh. Ilagay ko muna dyan. Ayan. Ayan yung inihaw natin guys. Ayusin natin yung apoy guys. Lagyan natin sa dulo. Ayan. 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 Paypayan natin guys. Ayan guys. Diba? Ayan yung ating inihaw na pirit guys. Yan ang ulam ko ngayon guys. Ayan. Okay. Okay kayo guys. So ayan na guys. Balik na rin na natin guys. Ang init guys. Yun guys. Tabi natin yung isa guys. Ito naman mainit. Okay, dumikit guys. Ayan guys, baliktad na siya guys. Ayan, paypayan natin guys. Ayan guys. Okay. So ayan. Ayusin ko lang itong isa. Bingi eh. Tuurong natin guys. Ayan. Gul. Tabingi rin guys. Ayan. So okay. Ayan guys. Hi, buhay bundok guys. Ayan, nagwalis ako guys habang nag-iihaw. Nawalisan ko yung mga dahon. Paypayan natin guys. Ayan. So yun, maya luluto na yan, magwawalis ako tayo. Ayan guys, so mawalis ako. So ayan. So yan na guys, lapit na talaga guys. Oh, lapit na maluto guys. Aso, kainin ko kayo. Ayan guys, pinawisan ako guys. Tingnan nyo guys.
Pawis na pawis ang taga-bukid guys. This is my life. This is my life. Ayan guys. So, dito muna natin lagay habang magpapaypay tayo guys. No, ganyan no. Para kitang kita yung ano natin. Ayan. Uy. Uy. What happened? Ganyan pala oh. Dapat may bato. Ayan. Ganyan pala guys. Ayun guys. Ayan. So ayan. Paypay tayo guys. Ayan. Ayan guys. Ang ingay guys. Ang ingay ng pamaypay. Yan. Pawis ito guys. Siguro luto na to. Napagod ang buhay sa bundok guys. This is my mountain. May nag-uling guys. Uling. Yan so luto na siguro to guys. No? Kunin na natin guys. Busit kang manok ka. Ayan guys. Luto na to guys eh. Ayun oh. Oh, sus, luto na guys. Pangit to pag nasunog guys eh. Tutuyo. Yan, yung isa kulang pa to konti. Yan. Konti na lang kulang yan eh. Yan, kunin na natin guys. Yan. So, ayan na yung inihaw natin nga pirit guys. Ayan. Okay. Tapos gagawa tayo ng sausawan ngayon guys. So, ayan guys. Hiwa na tayo ng lagay sa sausawan guys. Kamatis guys. Ayan. Hiwain natin ang kamatis. Ayan. Ang ingay ng kuring. Maingay kat. Ayan. Huwag kang maingay. Kakain tayo ngayon. Pinakain ka na. Ayaw mo ng ano arte mo Smarte ka pa sa akin Parang hindi ka taga-bukid na pusa Yan, tapos lagyan natin ng sibuyas guys. Yun. Baratan na natin. Yan, hugasan. Yan. Dagpo na to guys. Na para tungaon na to ang inana guys. Guys. Yan ang sibuyas. Yan.
Ayan guys. Ayan, tapos na tayo guys. Lagyan natin ng tuyo guys. Kuha tayo ng tuyo. Ayan guys. Tuyo. Tapos suka guys. Suka. Yan. Sarap guys. Ayan. Ayan ang ating sinugbang pirit o sausawan guys. Yan ang ulam ko ngayon guys. So, kakain ako guys. Ayan. Thank you for watching guys. And this is Pilamboy Pilingon Vlog. Don't forget to subscribe my YouTube channel guys. And please like, share guys. No? Maraming salamat sa inyong pagtingkilik po sa aking mga video mga kapilingon. And yun lang muna. Bye bye.